Maayong buntag kaninyong tanan. Iapil sa santos nga misa karon ang musunod nga mga intensyon. Pamisa para sa mga nasakit og COVID, person under investigation o person under monitoring, nga unta mabalik na ang kabaskog sa panglawas, gikan na May, June, Milikor. Mass intention for the protection from COVID-19 all over the world and good health, especially the frontliners and all the seafarer at sea. Gikan ni Carmela Omasas Mihiyas. Pamisa pasalamat sa Dios Amahan, Lord Jesus, Mama Mary, San Roque, San Pablo Apostol, sa grasya sa kinabuhi nga giiway sa coronavirus ang katawhan sa Bohol o sa tanang frontliners sa tibuok kalibutan. Gikan ni Maria Telma Doblas Buslon. Pamisa alang sa mga grasyang nadawat sa matag adlaw, labi na sa maayong panglawas sa tibuok namong banay. Gikan ni Jovelyn Suarez. Misa pasalamat sa atong Dios Amahan ug Anak, Mama Mary, inubanan sa pangaliya ni Senyor San Roque, Senyor San Vicente ug kanimo San Miguel Arcangel, sa mga santos ug santas nga panalipdan kami nga mga ubos nga katawhan batok sa maong sakit karon nga nikuyanap sa atong kalibutan nga mao ang coronavirus. Gikan ni Russell Melicio. Pamisa alang sa kauban sa mga nataptan sa COVID ug alang sa tanan nga mga frontliners o kanatong tanan nga malikay sa maong virus. Gikan ni Evelyn Chavez. Pamisa alang sa tanang seafarers, frontliners, doctors, nurses nga nagtrabaho para sa kaayuhan sa tanan. Hatagan og kabaskog sa lawas nga malikay sa COVID o sa stress. Bantayi ang akong pamilya, mga anak ug mga kaigsuonan. God the Father, Mother of Perpetual Help, Senior Santo Niño, Senior San Pablo, Senior San Roque, San Vicente Ferrer. Pamisa alang sa adlaw na tawhan nila ni Vicente ug Vicinta. Pamisa gikan ni Maria Los Felicilda Lofranco. Pamisa pasalamat sa pagbantay o panalipod sa mga panghitabo karon ug sa mga grasya nga nadawat, ilabi na ang gasa sa kinabuhi. Panalangini usab Ginoo ang among panginabuhian sa kanunay. Gikan ni Virginia E. Pacal, gikan sa Panabo City, Davao del Norte. Pamisa pasalamat sa Dios Amahan, Lord Jesus, Mama Mary, San Roque, San Pablo Apostol, sa adlaw na tawhan ni Kirk Van Magaluna o sa tanang katawhan sa Bohol, labi na sa mga frontliners nga ilikay sa sakit sa coronavirus. Gikan ni Edna Magaluna. Pamisa pasalamat sa grasya nga among nadawat sa pagpanalipod sa krisis nga giatubang karon. Panalipdan ang tagsa-tagsa kakinabuhi, iiway sa mga sakit, ilabi na ang mga frontliners ug sa among pamilya, kaigsuonan o sa tanang katawhan. Pamisa sa kalag ni Ignacia Dominga o sa tanang kalag sa purgatorio, ang nagpamisa Juan Milianas Historia.
Mass intention for the protection from COVID-19 sa tibuok kalibutan ug maayong panglawas ilabi na sa mga frontliners ug sa tagsa-tagsa ka pamilya. Tabangan unta sa Ginoo ang mga eksperto nga makakita na og tambal sa maong virus ug mahunong ang pagkuyanap sa maong pandemic. Gikan ni Jean Godis Neneria. Pamisa sa kalag sa akong mga ginikanan nga si Dalmasio Senior ug Maxima Ansano, gikan ni Dalmasio Ansano. Pamisa ko sa pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga akong nadawat, labi na sa pagpadayon nga mahilayo sa katalagman karon og mawa na unta ning COVID-19. Panalipdan kami sa Ginoo, gikan ni Miss Lads Silis. Complete healing and fast recovery of Dante and Jocelyn Paras, gikan ni Jocelyn Dakwa Paras. Misa pasalamat ngadto sa Dios Amahan og pangamuyo sa kalig-on sa panglawas, gikan ni Susan Divinagracia. Mass intention for the fast recovery of all COVID-infected, protection of all frontliners, doctors, protection for us and all over the world. Mass intention also to the soul of Dominga, Pedro, Justa, Maximiano, Crescencia, Jose, Rosalia, gikan ni Elizabeth Auxilio. Pamisa pasalamat sa Dios Amahan sa iyang proteksyon sa tibuok nasod ug sa grasya nga among nadawat. Panalipdi usab Lord ang mga frontliners ug ang tanang katawhan nga iiway sa sakit nga nikuyanap sa tibuok kalibutan, gikan sa Sintinalis family. Pamisa ko pasalamat kang San Pablo, San Pedro Calungsod, sagasa sa kinabuhi, gikan ni Jobelinda L. Anto. Mass intention para sa kaluwasan sa tibuok kalibutan, sa dakong problema nga giatubang ug luyo sa maong panghitabo, magpabilin ang gugma ug pagsinabtanay sa katawhan. Pamisa, pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa tanang mga santos, gikan ni Ginabel Bayot Tiano. Misa pasalamat ko sa mga grasya nga nadawat nako sa matag adlaw ug sa maayong panglawas ug sa mga kalag nga tanan ang nagpamisa. Los Biminda Beliaber. Pamisa pasalamat sa langitong Amahan sa mga grasya nga nadawat ilabi na niining gasa sa kinabuhi. Pamisa sa mga kalag nila ni Tita, Sally, Tiwit, Bonifacio, Bitsil, RC, Piling o sa tanang mga kalag ilabi na kadtong walay naghandom, gikan ni Arjip August. Pamisa para makasurvive tang tanan sa dakong krisis nga atong gisagubang gumikan sa virus. Pamisa sa kalag ni Erlindo, Ambrosio, Bisinta, Macaria, Nicasia, Dimitrio, Eusebio, Trinidad ug sa tanang kalag sa purgatorio, gikan ni Jocelyn Fernandez. Misa pasalamat ngadto sa labang makagagahom sa maayong panglawas, grasya sa gugma o grasya sa kinabuhi, gikan ni Yol Anyasco Fernandez. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat ug misa pahinungod sa mga frontliners nga unta safe sila sa pagsagubang aning krisis nga atong nahiaguman karon, gikan ni DC Lo Gocor Negro. Pamisa sa tibuok kalibutan nga unta mawala na ang makalilisa nga sakit dinhi sa kalibutan.
gikan ni GC Daan Kanyanda Daan. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga among nadawat matag adlaw og panalipdan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, labi na ang mga seafarers, doctors, frontliners gikan ni Rin Magalien. Pamisa alang sa mga kalag ni Elena Saturnina og Pasiano Senior ang nagpamisa, Columba Pitalcorin. Pamisa sa kalag nilang Lucia, Lorito, Conchita, Rosalinda, Shuni Mercedes, Agrip Puno, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio, gikan ni Esteliori Biong Myrna. Mas intensyon para sa proteksyon sa akong pamilya, sa tibuok banay ug sa tanang katawhan, batok ni ining virus nga nikuyanap sa pangama sa Dios nung kaluoy ug ni Mama Mary. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat, ang grasya sa kinabuhi o grasya sa kaayuhan gikan sa balatian. From Estornillo family. Pamisa sa mga grasya nga nadawat sa maayong panglawas sa tibuok banay o Ginoo wagtangan na intawon ning COVID-19 aron mobalik na sa normal ang tanan. Lord, wala ni mahimo kung wala ka mugayad as always. Nagpamisa Bistal Andi Jesus family. Pamisa alang sa asawa ug anak ug akong anak si Mutia ug Jose Porperia ug sa uban pa nga unta mahuman na kining tanan ug mabalik na unta sa normal ang tanan, gikan ni Jaime Davide. Thanksgiving Mass for the Estusi family para usab sa kalag ni Basilia ug Cosme, from Mr. and Mrs. Paulino ug Ann Estusi sa Cebu. Pamisa sa kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer ug sa mga kalag ni Brigido, Teresa, Filimon, Aquilina, Pedro, Margarita, Severino, Nimisha, Salvador, Pasita ug sa mga kalag nga tanan sa purgatorio, gikan ni Evelyn Chavez. Pamisa alang kang San Miguel Arcangel ug Senior San Roque nga panalipdan unta ang among pamilya ug tanang katawhan niining makalilisa nga virus, gikan ni Dionisio Omar. Misa pangamuyo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan ug maayong panglawas alang sa dali nga pagkahunong ni ining virus nga nikalas og daghang kinabuhi. Taliwala ni ining krisis, nagpasalamat kami sa Ginoo sa kanunay niya nga panalangin ug alang usab sa kapahulayan nga dayon sa tanang kalag sa purgatorio, gikan ni Aluna Humauas Cortez. Senior San Pablo Apostol, hinao tabangan mo kaming tanang katawhan sa tibuok kalibutan nga ilikay mi sa COVID virus wagtanga na intawon og pamisa alang sa mga kalag nga tanan, ilabinan ni Hinara ug Magno, Marta, Eugenio, birthday ni Adelia, Roel o Juan. Ian David, gikan ni Wilma Palingkod. Pamisa alang sa kaluwasan sa kalibutan niining atong giatubang nga kalamidad karon sa COVID-19 ug alang sa kalag ni Bibiano, Felicidad, Sigunda, Honorio,
Erinia, Juvenal, Jose, Johannes, Ninia, Marcelo, Lita, Eldiponso, Macario, Vicente, Eusebia, Perpito, Narciso, Joaquin, Mina, Emiliana, Tomasa, Florencio, Valentin, Modisto, ug tanang kalag sa purgatorio, gikan ni Perelia G. Jennifer. Pamisa pasalamat sa langitong Amahan sa tanang mga grasya nga atong nadawat, ilabi na ni ininggasa sa kinabuhi ug kabaskog sa panglawas. Mass protection for all the people, especially the frontliners, doctors, nurses, military, police, ug uban pa. Also for the fast recovery of all COVID-19 patients. Pamisa sa mga kalag nila ni Julia, Jacinto, Pablo, Aurea, Lilang, Erinia, Felicidad, Hinorio, Bibiano, Segunda, Loreto, Bali, Luli, Perla, Lucas, Leoning, Claudio, Ilon, Lucrecia, Dolfo, Tersing, Bibi Clarence, mga kalag nga tanan sa purgatorio, ilabi na kadtong mga kalag nga walay naghandom, gikan sa Anyora family. Mass intention, conversion of all sinners of the whole world, o pangamuyo nga unta aduna nay tambal pagsanta sa maong pandemic COVID-19 para madapat na sa tanan nga na-infected sa maong virus. Nagpamisa Benedita Rosas. Misa pasalamat sa adlang natawhan ni Mr. and Mrs. Hasmin Ansaki Paniedo o pasalamat sa tanang grasyang nadawat. Nagpamisa Hasmin G. Paniedo. Healing prayer alang ni Filomena G. Legronio nga naa karon sa ospital. Gikan ni Michelle Ladisa. Pangamuyo para sa proteksyon sa pamilya o sa tibuok banay o sa tanang katawhan batok sa COVID-19 uban sa pangaman ni Senior San Roque. Pangamuyo usab nga makaplagan na sa mga eksperto ang tukmang tambal ni ining maong virus gikan ni Calixto Logronio. Pamisa sa gasa sa kinabuhi, panalibdan ang tanang tao sa kalibutan sa COVID-19. Pamisa sa mga kalag nila ni Amando, Gertrudis, Edwin, Saturnino, Licia, Pablita, Dilia, Maria, o sa tanang mga kalag nga namatay sa COVID-19, gikan ni Amay Misa Silis. Thanksgiving Mass for the gift of life and also love, unity, and harmony of Rosa's family and all the blessings received. Healing of family tree, Rosa's bloodlines, Godito bloodlines, Bishiti bloodlines, Sikuya bloodlines, o si Lucia bloodlines. Pamisa sa kalag ni Rolando Alejandro Miloni Jesus Honorata Marilyn Jaime Pedro Hikabin and all the souls in purgatory, Mary and Joseph, gikan ni Rosa's family. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat, labi na ang grasya sa kinabuhi, ang pangamuyo sa proteksyon sa akong pamilya o sa tibuok kalibutan batok sa COVID-19 uban sa pagamuyo ni Senior San Roque gikan ni Marialen Torion Enriquez. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat, ilabi na sa kinabuhi ug misa pagampo alang sa kasulbaran sa sakit nga COVID-19
uban sa pangaman ni Senior San Roque. Mga kalag nila ni Marciano, Carmen, Cesario, Leonidas, Gertrudis o Jovencio, gikan ni Lynn, Ramon G. Godilosao. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug sa tanang santos ug sa kasantasan gikan ni Jinjin Godilosao Fajardo. Pamisa alang sa mga kalag ni Rico, Lucio, Isabel, Emilia, Catalina, Pablo, Resurrection, Bernabe, Hill, Estilito, Modisto, Elisa, Mr. Otto, Opolunya, Robin Sr., Robin Jr., Fi, Laurita, Rogelio, Gregorio, Socorro, Baldomera, Moises, Claudia, Dimitrio, Joanna Marie, Meropi, Protasio Sr., Maria Flores Protasio Jr., Renfrido, Minervo, Baldomera, Moises, Rimart, o sa tanang kalag sa purgatorio, labi na ang walay naghandom kanila. Gikan ni Maisabel Ramirez. Pamisa alang sa mga santos ug santa sa langit nga panalipdan unta sa ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan sa sakit nga COVID-19 ug alang usab sa kalag ni Guadalupe Epifanio Sr. gikan ni Annalyn Habon Sinita. Misa pasalamat sa tanang grasya nga among nadawat gikan sa uma usab sa kinabuhi sa paghatag og proteksyon sa tibuok pamilya ilabi na sa COVID-19 gikan ni Josepina Añasco Logramonte. Sa tanang santos ug santa sa langit, San Isidro Labrador, Senior Santo Niño, Divine Mercy, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, nga proteksyonan mo kami sa tanang kalamidad, sakit ilabi na sa COVID-19 nga unta mawa na unta. Pamisa alang sa mga kalag ni Gregoria, Timistocles, Militon, Juana, Milanio, Tasyon, Juanita, Primo, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ang nagpamisa gikan ni Lisil Iloy family. Pamisa sa kalag ni Jucail, gikan ni Gallego Muñez Rolona Joel. Pamisa sa kalag ni Angelo, ang nagpamisa Felipe Gocor Jr. Ignacio, para sa kalag ni Ignacio Sinisa Obdulia, Sinisa Andres Sinisa, gikan ni Judith Logroños Sinia. Akong paampuan, akong tatay o igsuon, Felix Anyabesa, Violeta Anyabesa, Cristituto Anyabesa Senior. Pamisa sa mga kalag ni Gertrudis Bayot, Virginia Ang, Mateo Bayot, Federica Bayot, Milagros Bayot, Esterlito Espra, Antonio Cabansay, Clemencio Godilosao, Janelle Godilosao, Colita Sinisa, o Verano Boris, ang nagpamisa Mr. and Mrs. Alcon Tiano, Andres Margarita, Carlito, Ernesto, sa tanang kalag sa purgatorio, ang nagpamisa Pungkol Adelfa. Pamisa sa mga kalag ni Jolito Sr., Lito Jr., Dolores, Hazel, Juana, Mariano, Sabino o Victoria.
Pamisa pasalamat usab sa mga grasya nga among nadawat matag adlaw gikan ni Den Silis. Pamisa sa kalag ni Aurelio, Marilita, Junicia, Hermenegildo, Marcosa, Julius, Juan, Benjamin, Estelita o Bonifacio, gikan ni Herilyn Bistal Taghoy. Pamisa ko sa kalag ni Venerando Doblas, Modisto o Cristina Tagsip, Carlos Tagsip o Diosdado Tagsip, gikan ni Ignacio Tagsip. Pamisa sa mga kalag nila ni Dominador Senior, Alfreda, Loisa, Ernesto, Emmanuel, Flaviano Senior, Joel, Rodolfo, Conchita, Pilar, Abijuel, o sa tanang kalag sa purgatorio ang nagpamisa Edgar Villasan. Pamisa sa kalag ni Leonisa, Anastasio, Fulgencia, Shaberia, Suela, Celestina, Maximiano, Perpi, Porsinaog, sa mga kalag sa tanan sa purgatorio gikan ni Julius Esteliori Aparici. Pamisa alang sa kalag ni Lourdes ug sa tanang mga kalag sa purgatorio ilabi na kadtong walay naghandom kanila gikan ni Noel D.C. Istusi. Pamisa sa mga kalag ni Ireneo, Leoncia, Leon, Arcadia, Maria Alberta, Arcadio, Desideria, Carlos, Sofia, Tina, Apolonio, Myrna, Arby, Feliciano, ang nagpamisa Marifel Picolados. Pamisa ko o pasalamat kang San Pablo, San Pedro kalungsod sa gasa sa kinabuhi o sa kalag nila ni Pedro, Silveria, Leopoldo, Silvestra, Leonarda, Restituta, Proctuso, Flora, Vicente, Emmanuel, Senior, Lucrecia, Claudio, Leonela, Soledad, Nidonio, gikan ni Jobelinda L. Anto. Pamisa alang sa mga kalag ni Gregorio, Maximina, Concordio, Brigida, Alfonso, Juanita, Jose, Hua, Benita, Nazario, Joselito, Soledad o sa mga kalag nga tanan gikan ni Dindin Hostol ni Yuda. Pamisa sa mga kalag ni Angelita, Ruben, Josephine, Idobihio, Cipriano, Raymond, Isabel, Melicio Senior, Floro, Enriqueta o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa Alicia de la Torre. Pamisa sa kalag ni Juana, gikan ni Pilairi Selvia del Mar. Pamisa sa mga kalag nila ni Modesta, Remigio, Salome, Juanita, Junita, Alberto, Alexander, Suelo, Felicissimo, Praxidis, Rolito, Emily, Lolita, Daniel, Philip, Jason, ang nagpamisa Lidi Mingito. Pamisa sa mga kalag ni Irenea, Felicidad, Hinorio, Bibiano, Segunda, Lorito, o mga tanang kalag sa purgatorio gikan ni Marlene Bautista. Pamisa sa mga kalag ni Medgardo, Jose, Victoria, Valentin, Catalina, Sofronio,
Antonio, Jusun, Jobida, Kiven, Candida, Leopoldo, Genaro, Sinaida, Cesario, Evelyn, Rosario, Filomena, Segundo, nagpamisa, Hilan, Tipasya. Pamisa alang sa mga kalag ni Maria Agnes, Pedro, Raimonda, Ursula, Gregorio, Nicolas, Alfredo ug sa tanang kalag sa purgatorio ang nagpamisa, Apolonio Anyora. Pamisa sa kalag ni Felixberto Sr., Licinio, Maxima, Pedro, Damiana, Paustino, gikan ni Judith Rosaupan, kalag ni Martin, Brigida, Warren, Stephanie, Remedios Vicente, Nicolas, Javier Sr., Sumner, o sa tanang mga kalag sa purgatorio ang nagpamisa, Jennifer. Kalag nila ni Nestor, Barcelisa, Virgilio, Alejandra, Timoteo, Consorcio, ug Casimiro ug sa tanang kalag sa purgatorio ang nagpamisa, Maria Sheila ni I. Bautista. Kalag ni Edmundo, Casimiro, Emidia, Carlito, Bibi, Emidia, Baludoy, Romeo Sr., Evangelina, Oliver, Arman ug sa tanang mga kalag sa purgatorio gikan ni Geraldine Dublas. Pamisa sa kalag ni Barbara o Gloria gikan ni Lynn Iaki Ido si Nabri. Pamisa sa kalag ni Leona, Erinio, Urbano, Fernando, Alejandro, Victoriano ug mga kalag nga tanan sa purgatorio gikan ni Annabel Sinisa. Pamisa sa kalag nila ni Carlito, John Gerald Tonpark gikan ni Maris Lopez. Pamisa sa kalag ni Crispina, Esteban, Segunda, Hermogenes, Arcadia, Chofilo, Feliciana. Pamisa gikan ni Marnie Garcia Doliente. Kalag ni Maria Tiburcio Agerio Romeo ug sa tanang kalag sa purgatorio gikan ni Virgie Enriquez. Kalag ni Antonio Conrado Marian Ricarda Arjano Camila Rinario Rodrigo Ramura ug sa tanang mga kalag sa purgatorio gikan ni Carmi Melención Cabarubias. Pamisa sa kalag ni Fermin Peregrino ug sa mga kalag sa tanan sa purgatorio gikan ni Krisya Sinita Opi. Pamisa alang sa kalag nila ni Timoteo Iluminada Restituta Ubaldo Quintin Epiprasya Arlene o sa tanang mga kalag nga namatay sa COVID-19. Nagpamisa Sheila Naldosa Lastimosa. Pamisa alang sa kalag ni Alvena, Jacinto, Genaro, Junicia, Daniel o sa tanang mga kalag nga ana sa purgatorio. Nagpamisa LVP Reyes. Pamisa alang sa kalag ni Luis, Mauro, Crescencia Bernandita, Angelina, Armenia o sa tanang kalag sa purgatorio. Nagpamisa Eberdomi. Pamisa alang sa kalag ni Roger, Raymond, Angela, Juan, Crescencia, Suelo, Ifipania, Carlos, Abundio, Tarsila, Sikoy, Minda, Dorica, Manueli, Zacarias, Nini, Danilo, Edgar, Salome, Polinario,
Ambrisio, Andresa, Tomasa ug sa tanang mga kalag nga walay naghandom. Ang nagpamisa ni Tay and family. Pamisa alang sa mga kalag ni Lorenzo, Victoria, Ninita, Faustina, Magdalena, Felimon, Chupista, Ramil, ug ang mga kalag nga tanan. Nagpamisa Silver Enriquez. Pamisa sa kalag ni Alejandra Potenciano, Mario, Rogelio, Chudura, Jovita, John Rins, Macario ug Florencia ug sa tanang kalag sa purgatorio. Nagpamisa Grace Pitalcorin Leopards. Pamisa alang sa mga kalag ni Arden, Faustino, Leonides, Mary Jean, Talina, Tikiano, Saturnina, ug sa mga kalag nga tanan nga anaa sa purgatorio. Ang nagpamisa Arlene Justiniani Miliorida. Pamisa alang sa kalag ni Diosdado Joffrey. Nagpamisa May Dano. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Clemencito, Florencia, Janelle, Jason, Bibi, Pelomena, Humberto, Nazario, Agapito, Maria, Flaviana, Julieta, Julian, Alfonso, Chodora, Antonio, Angelito, Banre, Roberto, Gregorio, Shatol Marie, Pia, Rizaldo, ug sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa gikan ni Jinjin Godilosao Pahardo, kalag ni Demetrio Senior, Gaudencia Maria Fulgencio, Mamerta, Gregorio Apolonia, Claudia, Mervin, Joyce, og Joanna Marie, Tito, Chofilo og Silvestra. Ang nagpamisa Rosalino Humamoy. Pamisa alang sa kalag ni Melba, Felix, Maria del Rosario, Gaudencia, Esteban, Shulo, Donesia, Calixta, Nimisio, ug sa tanang kalag nga walay naghandom kanila. Nagpamisa Jake Hostol. Pamisa sa kalag ni Nicolas, Maura, Alfonso, ug sa tanang kalag sa purgatorio. Ilabi na ang kalag nga walay naghandom. Nagpamisa Josefina Añasco Logramonte. Pamisa alang sa kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer from Sitio Buhoon, Lawis, Inabanga. Pamisa alang sa kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer from Vitor and Ferrer family. Pamisa pasalamat alang sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Pamisa pasalamat sa mga grasya na dawat sa pangaman ni Lord Jesus Christ o Mama Mary o sa kaayuhan sa mga sakit. Salamat labi na sa kapistahan karon ni Senior San Vicente Ferrer. Salamat sa tanang kasantasan sa langit. Pamisa kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer. Misa pasalamat sa Santissima Trinidad. Inahan sa kanunayng panabang, Senior San Roque, San Pablo Apostol. Halad from Attorney Milicor. For protection to all families through the intercession of Blessed Virgin Mary, Sacred Heart of Jesus, Senior San Roque, San Vicente Ferrer, San Pablo Apostol. Pamisa alang sa kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer from Mimi Silvestre. For family protection, Abuga family. For protection of the Christian community of San Miguel Bohol. For protection of the Christian community of Carmen Bohol.
Pamisa sa kalag ni Marcelino, Romana, Chofila, Tomas Senior, Modista, Baldomera o tanang kalag sa purgatorio. Kalag ni Tomas Jr., Seriaco, Candelaria, Elmidio, Enrique, Rosario, kalag ni Maria o sa mga kalag sa purgatorio. Kalag ni Mateo, Zacarias, Soyla, Tomas Senior, Caridad Senior, Marianito, Carlito, Maximo, Dalmacio Senior, Caridad Junior, Lisil, Maura, Simeon, Urbano, Consorcia, Fernando, Estrella, Arnold, Evelyn. Kalag ni Benloven, Amancio, Prisciliana, Margarito, Faustina, Restituta, Mahinsya, o tanang kalag sa purgatorio, lamina kadtong walay naghandom kanila. Kalag ni Emeterio, kalag ni Roberto, kalag ni Hermogenes, the first, the second, and the third, Bisinta, Ramilo, Eufemia, Blas, kalag ni Maximiano, Pasencia, Irene, Carlos, Pilar, Florentina, Magdaleno, Lourdes, Gregorio Senior, Romeo, kalag ni Gregorio, Telespora, Faustina, Fernando, Lina, Hervasio, Pulicronia, Unirato, Francisca, Loisa o Lois, kalag ni Florencia, Blas, Jeronimo, Primo, Asterio, Rosalinda, Beltran, Emilio Chodola, Florencia, Marcelina, Isidro, Solficia, to all souls in purgatory, kalag ni Perfecta, kalag ni Vicinta, Margarita, Leodigario, Florentino, Rogelio, Ivy, Janet, Felicidad, o tanang kalag sa purgatorio. For the fast recovery of Romelito Dispo and his wife, Telma Dispo, and protection against COVID-19 of his family. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon ko diha ni Kristo, sulod sa 5 ka semana, nangandam kita pinagi sa mga buhat sa kaluoy o pagpenitensya. Alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, karon nagkatigom kita aron pagsugod nining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaogon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato.
Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay ug ang pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kung magkahiusa kita kaniya dinha sa iyang mga pagantos sa krus, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Kadtong dunay mga lukay, palihog, guniti ninyo ang inyong mga lukay. Alang sa pagpanalangin sa lukay, pinagi sa atong pagampo. O Dios, nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo. Bendisyon ni kining mga lukay o mga palma, o himua kining nga balaan karong adlawa. Nagasangyaw kami nga malipayon kang Jesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron usa ka adlaw niana mudangat kami sa kalipay sa bago ug tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo kanimo pinaagi ni Hesukristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo. Kay hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita, magagagahom ug tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao sa Hesukristo among manunubos nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinaagi sa pagpakatao ug pagpakamatay didto sa krus. Himua kami nga imong mga saksi atubangan sa mga tao pinagi sa pagsunod sa iyang panag-ingnan. Mahimo ta kami nga angay sa pagambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, og wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot muhampak kanako, og ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal og nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa. Ug itaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Dios ko, nganong imo akong gibiyaan. Dios ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagatanaw kanako, nangyamid kanako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabel. Naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo. Paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya kung nahigugma siya kaniya. Dios ko,
nganong imo akong gibiyaan. Daghang mga iro naglibot kanako, gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga sapot, ug sa akong bisti nagripa sila. Apan ikaw, o Ginoo, ayaw pagpalayo kanako, o hinabang ko dali sa pagtabang kanako. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Isangyaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuonan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamo nga mahadlokon sa Ginoo, daygan ninyo siya. Kamong tanang mga kaliwat ni Jacob, himaya siya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug isulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan sa labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta o sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. O ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Si Kristo nahimong masinugtanon alang kanato hangtod sa kamatayon, diha sa pagpakamatay didto sa krus. Busa gibayaw siya sa Dios ngadto sa kahitasan ug gihatagan siya usa ka ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Mateo. Unya ang usa sa napulog duha ka tinun-an ang ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus? Mihap sila og katluan kasalapi nga sensilyo ug ihatag kaniya. Sukad niadtong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa paan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo? Si Jesus mingon kanila, adduan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miadto na ang akong takna, niabot na ang akong takna, ang akong mga tinun-an ug ako magsaulog sa pangilin sa pasaylo didto sa imong balay. Ug gibuhat sa mga tinun-an
ang giingon ni Jesus kanila ug gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kananan ug samtang nangaon sila miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo usa ka ninyo magbudhi kanako." Nangaguol pagayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, "Ginoo, ako ba ang gipasabot mo?" Si Jesus mitubag, "Ang nagtuslob sa paan uban kanako nining panaksan mo'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao, maayo palang untag wala siya mataw." Si Judas ang mabudhion miingon, "Magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo?" Si Jesus mitubag, "Giingon mo." Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios o gipikas-pikas niya kini o gihatag sa iyang mga tinun-an. "Dawata ninyo kini og kana." Miingon siya, "Kini ang akong lawas." Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios o gihatag kanila. "Imna kini ninyong tanan." Siya miingon, "Kini mao ang akong dugo nga nagalig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili na gayud ako muusab pag-inom niining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan." Unya, nag-awit sila usa ka awit sa pagdayeg sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya miingon si Jesus kanila, "Nining gabhiuna kamong tanan managan ug mamiya kanako, kay ang kasulatan nag-ingon, patyon sa Dios ang magbalantay ug magpatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea." Si Pedro miingon kang Jesus, "Dili gayud ako mubiya kanimo, bisan pagbiyaan ka sa tanan." Si Jesus miingon kang Pedro, "Hinamdumi kini, sa dili pagani mo tugtugaok ang manok karong gabii, ilimod mo na ako sa makatulo." Si Pedro mitubag, "Dili ko gayud ikaw ilimod bisan pagpatyon ako uban kanimo." Og ang tanang tinun-an nanumpa usab sa ingon. Unya si Jesus kuyog sa iyang mga tinun-an miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemane og miingon siya kanila, "Panglingkod kamo dinhi samtang moadto ako didto og magampo." Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo og mibati siya dakong kaguol ug kahingawa. Umiingon siya kanila, "Hilabihan ang akong kasubo nga daw mamatay ako. Pabilin kamo dinhi o pagtukaw uban kanako." Umilakaw siya sa unahan ug mihapa sa yuta ug nagampo nga nag-ingon, "Amahan ko, kung mahimo kuhaa kanako kining kupa, apan dili akong pagbuot maoy matuman, kundili ang imo." Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug nakaplagan sila nga nangatulog ug siya miingon kang Pedro, "Nganuman nga kamong tulo wala magtukaw uban kanako bisag usa lang ka oras, pagtukaw kamo o pagampo aron dili kamo madaog sa panulay, andam ang espiritu apan luya ang lawas." Og mibiya si Jesus pag-usab og nagampo, "Amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kupa, matuman ang imong pagbuot." O mibalik siya pag-usab ug ang mga tinun-an nakaplagan niya nga nangatulog gihapon, kay katulgon man sila kaayo. Mibiya na usab si Jesus kanila ug nagampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Unya mibalik siya ngadto sa mga tinun-an ug mingon, "Nangatulog pa ba gihapon kamo ug namahulay? Miabot na ang oras nga ang anak sa tao
itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo kay manlakaw na kita, tanawa ania na ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas, ang usa sa napulog duha ka tinunan. Kuyog kaniya ang daghang mga tawo nga nagdalag mga espada o mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hagkan mao inyong gipangita, dakpas siya. Sa pagabot ni Judas, miduol dayon siya kang Jesus umingon, magtutudlo, ang kalinaw mag-uban kanimo. O gihagkan niya si Jesus. Si Jesus mitubag, higala buhata dayon ang buot mong buhaton. Unya miduol sila kang Jesus ug ila siyang gidakop. Unya usa niadtong kauban ni Jesus miibot sa iyang espada ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa kadalunggan niya. Unya mihingon si Jesus kaniya, isakob ang imong espada kay ang magamit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan ug ipadala niya dayon kanako ang kapin sa napulog duha kahutong sa kasudaluhan nga mga anghel? Apan kun buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon nga kinahanglang mahitabo kini? Unya miingon si Jesus sa mga tao, tulisan ba ako nga kinahanglang magdala pa kamog mga espada o mga puspos sa pagdakop kanako? Matag-adlaw nagtudlo ako didto sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an ug nangnagan. Gidala si Jesus sa mga tao nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caifas, ang pangulong pari, diin nagkatigom ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga punuan sa mga Hudiyo. Minunot si Pedro nga nagpaantaw hangtod sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Unya misulod siya sa hawanan o milingkod uban sa mga guwardya aron mahibaluan niya unsay sangputana nining tanan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan nganing kamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Hesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila'y hikaplagan bisag daghang tao ang miadto ug nagsugilon o mga bakak mahitungod kaniya. Sa katapusan may duha ka tawo nga miduol og miingon, kining tawhana nag-ingon, makahimo ako pagguba sa templo sa Dios o pagpatindog nini sa 3 ka adlaw. Mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Hesus, wala ka ba'y ikatubag nining sumbong batok kanimo? Apan wala mutubag sa Hesus. Busa ang pangulong pari misulti pag-usab kaniya, sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw, sultihi kami kung ikaw mao ba ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Si Jesus mitubag kaniya, giingon mo, apan sultihan ko kamong tanan. Sukad karon, makakita kamo sa anak sa tao nga maglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan, ug moanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagabati niya niini, gigisi sa Pangulong Pari ang iyang bisti ug miingon, dakong pasipala, wala na kita magkinahanglang dugang pang mga saksi. Dinhi karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala, unya inyong hunahuna, ug sila mitubag, sad-an siya sa ug kinahanglang patyon. Unya gilud-an nila ang iyang naong ug ilang gibunalan siya ug kadtong misagpa kaniya mingon, tagnaa Mesiyas kon kinsay nagsagpa kanimo. Si Pedro naglingkod sa gawas didto sa hawanan sa diha nga usa sa mga sulugoong babae sa Pangulong Pari miduol kaniya ug mingon, ikaw usab kauban ni Jesus nga taga Galilea? Apan gilimod kini ni Pedro atubangan nilang tanan. Wala ako makasabot sa imong gipanulti. Mitubag siya, ug unya
migula siya sa ganghaan, may laing sulugoong babae nga nakakita kaniya umingon sa mga tao didto. Kauban siya ni Jesus nga taga Nazaret. Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro og mitubag, ipanumpa ko nga wala ako makaila niining tawhana. Wala madugay ang mga lalaki nga nagbarog didto miduol kang Pedro umingon, sa walay duha-duha ikaw usa sa mga kauban ni Jesus, ang imong sinultihan nagpailan ni ini. Unya nanumpa si Pedro nga nag-ingon, silutan paunta ako sa Dios kung namakak ako, wala ako makaila ni anang tawhana. Unya tugaok ang usa ka manok ug nahinomdom si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya, sa dili pa mugtugtugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro o mihilak sa hilabihang pagbasol. Sayo sa buntag ang tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Gigapos nila siya kadina o giingnan ngadto sa kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas ang mabudhion nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya o giuli niya ang katluan kasalapi nga sinsilyo ngadto sa kadaguan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Mingon siya kanila, nakasala ko sa akong pagtugyan ngadto sa kamatayon sa tao nga walay sala. Sila mitubag kaniya, unsa may labot namo ni ana. Unya gisalibay ni Judas ang salapi didto sa templo, umibiya kanila, unya milakaw siya og naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi og miingon sila, salapi kini nga bayad sa kinabuhi ug supak sa atong balaod ang pagtipik nini sa panudlanan sa templo. Tapos nila kauyoni, gigamit nila ang salapi pagpalit sa uma sa mamumuhat og kulon aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyaw. Busa kadtong umaha ginganlag uma nga gibayrag dugo hangtod karon. Busa natuman ang giingon ni propeta Jeremias. Gikuha nila ang katluan kasalapi nga sinsilyo, ang kantidad nga giuyunan sa mga tao sa Israel nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya. O gigamit nila kini aron pagpalit sa uma sa mamumuhat ug kulon sumala sa gisugo kanako sa Ginoo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador o gipangutana siya sa gobernador, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Busa mingon si Pilato kaniya, wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo? Apan wala motubag si Jesus bisag usa ka pulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matag Pasko sa mga Hudiyo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahon na maoy bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nakatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila, kinsa may inyong gusto nga akong buhian, si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nagingon, ayaw paghilabti kanang tawhana nga walay sala, kay gabii pinagi sa damgo nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao gidani sa kadaguan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila, kinsa man niining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag, si Barabas. Si Pilato nangutana kanila, nanunsa may akong buhaton kang Jesus nga gingadlag Mesiyas? Silang tanan mitubag, ilansang siya sa krus. Apan si Pilato nangutana, unsa may iyang sala? Unya sa makusog na tingog naninggit sila, ilansang siya sa krus. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y nahimo
og hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig, og nanghunaw at tubangan sa mga tao og miingon, wala ko'y labot sa kamatayo nining tawhana, luyo inyo kining gusto. Unya, ang tanan nga tao nanubag kaniya. Kami og ang among mga anak maoy datugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya, gibuhian ni Pilato si Barabas, og si Jesus gipalatos niya, og gitugyan aron ilansang sa krus. Unya, gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato, nga gobernador, og didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang bisti, og gisuloban sa bisting dagtom pula, og naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunokon, og gipahaom nila kini sa iyang ulo, og gipabitbit niya siyag bugang sa iyang tuong kamot. Unya, naluhod sila sa iyang atubangan, o gibugal-bugalan siya. Miingon sila, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Unya, giludan nila siya, o gikuha nila ang bugang, o gibunal sa iyang ulo. Human nila siya, bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtumpula, o gisuloban sa iyang kaugalingong bisti, ug unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa siyudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga gingalag Simon nga taga Cirene, o gipugos nila siya pagpasan sa krus ni Jesus. Unya, nahiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa mga kalabera. Didto ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon, apan tapos niya tilawi kini, wala siya moinom niini. Unya, gilansang nila siya sa krus, o gibahin-bahin nila ang iyang sapot, pinaagi gripa, human ni ana, naglingkod sila og nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo, gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya, mao kini si Jesus ang hari sa mga Hudiyo. Unya, tupad kang Jesus, gilansang nila sa mga krus ang duha katulisan, ang usa sa iyang tuo ag ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga naglabay, nagyango-yango sa ilang ulo, o gibiyay-biyay nila si Jesus. Sila mingon, ikaw ba kadtong muguba sa templo, o motokod nini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon. Kanaog sa krus, gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa balaod, ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Sila miingon, giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, motuo kita kaniya, misalig siya sa Dios, umingon nga siya anak sa Dios, ambi tanawon ta karon, ang Dios muluwas ba kaniya karon? Bisan gani, ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibuok yuta ang kangit-ngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagkaalas 3, mituaw sa Jesus, ili lima sa baktani, nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang ubang mga tao nga nagbarog didto, nakadungog kaniya ug miingon sila, nagtawag siya kang Elias. Diha-diha usa kanila midagan o mikuhag espongha nga iyang gihumod sa baratong bino o gitaod sa tumawi sa usa ka bugan o gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya, apan may miingon, ayauna tan-awon ta kun muanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya. Unya si Jesus misinggit na usab og namatay. Unya, ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos ug nagtaniya natayog ang yuta. Nagpikas ang mga bato, ang mga lubnganan nangaabli. Ang daghang balaang tao ang banhaw. Nanggula sila sa ilang lubnganan ug tapos mabanhaw si Jesus,
miadto sila sa balaang syudad ug didto nakitaan sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Hesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo. Nalisang sila pag-ayo umingon, siya gayod ang anak sa Dios. Ug didto'y daghang babay nga nagpaantaw pagtan-aw, mikuyog sila kang Hesus sukad sa Galilea, umitaban kaniya. Uban kanila mao si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ug ang asawa ni Zebedeo. Sa pagkasawomsom na miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea nga ginganlag Jose, usa ka tinun-an ni Hesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Hesus. Busa gikuha kini ni Jose o giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino o gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa pultahan sa lubnganan. Ug milakaw siya si Maria Magdalena ug ang laing Maria nagalingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Sa pagkasunod adlaw nga mao na ang adlawng ipapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nakikita kang Pilato ug miingon sila, "Sir, nahinomdom kami nga sa buhi pa kadtong bakakon." Miingon siya, "Mabanaw ako sa ikatulo ka adlaw, busa bantayi pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulo ka adlaw aron dili siya makawat sa iyang mga tinun-an ug unya manugilon sila sa mga tao nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak mahimuon niyang labing dautan kaysa una nilang bakak." Busa mingon si Pilato kanila, "Pagdala kamo gwardya o gwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong." Busa nanlakaw sila ug aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong, ilang gibutangan og paglig-on ang sira sa lubong o gipagwardyahan. Mayong buntag sa tanan mga parokyano ni San Pablo Apostol sa lungsod sa Banga o tanang inabangnon sa tibuok kalibutan o sa tanang nagsunod nining atong Facebook live nga misa nining Palm Sunday of the Passion of the Lord. Palm Sunday of the Passion of the Lord is the grand opening of the Holy Week, commemorating the messianic entry of Jesus in Jerusalem, at the same time recalling His passion, the greatest love of God, His passion. Pangutana, sa pagsugod nato, nagbitbit tag lukay, gani sa akong background na may lukay. Anong nagamit mataglukay? Kining Domingo ha, popular kayo ng benditas sa lukay. No? Anong nagamit mataglukay? Hinumdaman nato, ang dahon nga lukay o dahon nga palma, ang dahon nga palma dito sa Jerusalem, symbolizes triumphant entry and welcoming attitude. Ilang welcome sa Jesus sa siyudad sa Jerusalem. Dinhi sa atong panahon karon, dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, ang palma, ang dahong palma nga atong gigamit, kasagaran yun, dahon nga lukay sa lubi. Lukay sa lubi tungod kay kining maong tanuma, daghan kaayo dinhi sa atong nasod. Bisang asan dapit sa Pilipinas, daghang lubi. Ug ang maong lukay kung atong tanawon, simple ra kaayong maong dahon sa lukay. Atong giblesengan. So,
Ang atong pag-blessing karong Domingo ha, lahi sa mga milabay nga mga Domingo bidita sa Lukay, kay tuwa mata sa gawas, nya namin dita mi. Tungod sa atong sitwasyon, ang atong pagbindita, katong nagbitbit ko, nining maong dahon, nya nagampo, o kamusad, migunit sa maong dahon, nga inyo karong gibitbit, usa na kana ka pagsabot na to, ugo sa ka-blessing. So atong giblessingan ang Lukay, nga pagpasabot nga giingon diha sa atong naandan bisan sa atong mga katigulangan nga humana to sa atong pagpa-blessing sa mga Lukay iniguli sa atong ibutang sa mga pultahan ug sa mga altar. Mangutana ta, daghan kayo nangutana. Sa gamay pa ko mangutana ko nga ngano manang nga butangan man og kuros ang mga pultahan nga gipurmag Lukay. Moingon sila, proteksyon ni dong aron dili makasud ang mga yawa sa panimalay. Protection, ang pagsabot sa atong mga katigulangan, pagpanalipod, pinagi nining Lukay nga gipurmang krus. Karon sad daghang nangutana. Dre, unsaon man ning blessing sa Lukay? Ingko anha na lang ta sa Facebook Live. Nga, mao ninyong buhaton. Dili na detong biditahan, dili na. Himuon na nato nga mag-usa ta sa pag-ampo. Nga, padayon gihapon ang inyong pagunit sa maong Lukay. Lagi dre, kay lisod na gyud rong panahon na. Puslan man nga nagkatapok mi sa among balay, hinahanglan gyud mi niining maong blessing sa Lukay. Kay among ibutang sa among balay, mao gihapon sa mga pultahan. Iyawat na lang nga dili makasulod ang COVID-19. So, tagong pagsabot, diha ra kutob ang atong pagsabot, protection. Dili makasulod ang mga yawa diha sa balay, dili makasulod ang COVID-19 diha sa mga balay ka nagpundok akong mga anak dre. Dahil nangutana dahil ningon, unya dre, ug ang yawa na nasa sodaan, di na hinon kagawas. So kamuro nagpundok diha, din amo kagawas. So labi nagwa mo'y quarantine pass. Murag mauna siguro ni, no? Bitaw. Dili lang ta mo tutok sa giingong protection. Ato sang sabton nga pinaagi sa mga Lukay nga atong ibutang sa mga pultahan og sa mga altar, pasabot nga atong gi-welcome si Jesus diha sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Sakto man pod karong panahon na, labi na nga kanang gitawag og stay at home. Nagkapundok na gyud mo diha karon. Nagkahiusa ta niining maong selebrasyon. Nga atong hinumduman diha sa matag pundok ninyo, diha sa inyong pamilya karon niining maong adlaw, sugdan nato diha sa atong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan ang pag-welcome ni Jesus diha sa atong tagsa-tagsa ka Pinoy-anan, ilabi na gyud sa atong tagsa-tagsa kakaugal-lingon. Dawaton nato si Jesus as Savior and Redeemer. So I repeat, sa atong pag-welcome ni Jesus, pinagi nining atong pag-simbolo sa Lukay, ato siyang dawaton as Savior and Redeemer. Atong Ginoo og manlo luwas. The very name Jesus means God is salvation. I repeat, the very name of Jesus means God is salvation. Naglaom ta karon og ato nga kaluwasan. In one of the Eucharistic acclamation, we proclaim, Lord, by your cross and resurrection, you have set us free. Klaro kayo na, mga igsoon, diya sa usa sa mga Eucharistic acclamation. Nga, muingon ta, Lord, by your cross and resurrection, you have set us free. Ninatas unang adlaw sa Semana Santa, going ta sa Biyernes Santo ngadto sa Domingo sa pagkabanhaw. By your cross and resurrection, you have set us free. So, nini mga panahon na mga igsuon, sa atong present situation karon, labi ni ining COVID-19,
naatas sa state of kalisod. Lisod kayo. Lisod igawas-gawas. Ang uban galisod na gyud sa ilang panginabuhi. No, galalis sa bugas ug sardinas. Ang problema na po danirong gisaad nga 5,000. So, diha ra jud ta kutob. Kutob ra gyud ta diha sa wa may makadawat, kuwangan. Sunod na po, hayraman tong 5,000. Maring yun, ana ra gyud ta kutob, nagkaguliyang. Mga igsoon, nakalimot ta ni Jesus. Nga pinaagi sa krus, pinaagi siyang kamatayon, diha luyo sa krus, gibuntog niyang kamatayon, o gitagaan tag usa ka saad nga kinabuhing walay katapusan. Dili lang unta ta kutob sa butang material, nga diin maoy nakahatag nato og kaguliyang, bagutbot, kasamok, desperado kayo ta. So mao na naghatag natong kalisod mga igsoon. Too much attachment to material o nakalimot ta nga duna di ay Ginoo og manluluwas. Nahadlok ta sa kamatayon, hadlok ta nga positive ta sa COVID-19 kay mahadlok tang mamatay. Kining tanan mga igsoon, musugotag sa dili, moabot man gyud ni sa atong kinabuhi. Dili ta ngay mahadlok nining tanan kung kita atong gidawat, atong gi-welcome si Jesus diha sulod sa atong panimalay, ilabi na gyud sulod sa atong kaugalingon. So mo ni ang mga hagit mga igsoon kay wala gyud laing makahatag natong kaluwasan nining atong panahon karon. Kaluwasan ug kagawasan si Hesukristo ra gyud mga igsoon. Wala tay kalibutan og kanus akutob ning ato karon nga kahimtang COVID-19. Watay kalibutan, 2 ka buwan, 3 ka buwan, 4 ka buwan. Watay kalibutan nga kini hantod ni og kanusa, mga hurot ang tanan ni ini. Ang ato karon maghiusa ta sa pag-ila ni Kristo, ni Hesukristo na atong Ginoo og manluluwas. Ato siyang ipakita karon, pakitaan nato ang atong Ginoo sa atong dakong pagtuo, sa atong pagdawat niya nga siya ang atong Ginoo ug manluluwas. Mag-usa unta ta ining panahon na karon, labi na diha sa inyong pamilya, ang pagdawat ni Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas, ug diha unta sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya ug tagsa-tagsa ka kaugalingon, mahimong ta nga Christ-centered, pinaagi sa mga Dios nung buhat sa paghigugma diha sa pamilya, sa pagkamapaobsanon ug sa pagkamaalagaron sa usag-usa. Mga pagambo sa katawhan, ang atong hari misulod na sa iyang syudad. Ang atong mga lukay ug mga singgit sa pagpasidungog nagawagtang samtang ang mga pulong sa ebanghelyo nagasugid kanato sa sugilanon sa iyang kasakit ug kamatayon. Ato karong dadon ang ato mga pagampo ngadto sa amahan, pinaagi sa iyang anak nga iyang gitugyan alang kanato. Uban sa gugma nga dili nato masabot, moingon kita, Ginoo, pamatia ang among pagampo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga nagasunod sa atong manluluwas, sulod ni ining Semana Santa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa tanang katawhan o kanasuran, nga nangita o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa mga nagantos, sa bisag unsa nga mga kasakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsolon, mapamalandungon o mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa kapahulayan sa mga matuohon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo.
Ginoo ug amahan uban sa malinawon nga kaisog nagpakamatay ang imong anak alang kanamo, hatagi kami og bahin sa iyang kusog samtang among gipadangat nga anak kanimo ang among mga pagampo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ayun, ikaw, Ginoong Diyos, panagalibutan, kasyon ka, mandiya tayo, rarawat mo, ating Panginoon, magsamot-samot ramay mo, kinakalanon ng Espirituhan, panagalibutan, kasyon ka, mandiya tayo, rarawat mo, kinimbinan, magsamot, ay mo, kininailin ng Espirituhan. Usulog, hindi siya ko sa Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo, ikan sa imong mga kamot, alang sa pagnayon o paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kabusnagan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagpasakit ug ang pagpakamatay ni Jesus imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo kon kamira, wala kami mahimo, apan tinabangan ni ining iyang hingpit nga sakripisyo, makabot unta namo ang imong gugma ug kaluoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Maanaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang bayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa krus aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nagpapas sa among mga sala, ang iyang pagkabanhaw nagkabot alang kanamo sa kasantos sa kinabuhi. Ubusaban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kantasan. Daygon ang nag-ani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, ipasalamat kanimo, pikas, umihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kini pag-usabi daig. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay,
Kristo na banhaw. Si Kristo mobalik lanhi. Aron maghandom sa kamatayon, pagabanhaw na Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining paan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang mo lagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispo sa tanang mga pari ug sa tibuok ng katawhan nga imong gitubos. Hinamdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na sa mga kalag nga makarong gihandom sulod ding santos nga misa ug sa mga kalag nga walay naghandom kanila alang sa ilang kapahulayan nga dayon kapasayloan sa ilang mga sala. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, kaluoy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Yambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong pangadjion ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Tanan. Ama, Anak sa mga langit. pagdayon ang Imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. ang kalanunamo sa matag adlaw ihatag namo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala ingon nga nabasay kami sa nagasala ug dili mo kami itugyan sa panulay hinuno sa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaw mahilayo sa tanang kasamok. Samtang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo nagyongga sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyo tanawa nga mo mga sala kung dili pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ang timaan sa itong pananginig sunay. Panagdait manaa kaninyo. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan bulhag atong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod niini mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak naghatag kanamo og paglaom ug nagaligon sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimon ta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan o magdalaon ta kanamo ngadto sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Maana usab kanimo. Manalangin kanyo magagawa mo Dios sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa, dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.